itong package. I-unboxing na ito. Okay, pupus. Yay! Nah, ang papila niya eh. Arachoy. Mid-link. Install lang yun. Ano ni? Wala na lang niya. Silencer siguro na. So na siya yung mga hardware, springs, clips. Clip. More holder. Sorry. And then, oh yeah. Carbon Lodi. Ayos kayo. So plasteran ni anak siguro. Ayun. Sticker. So ini siya. Items. Kau ganyan. Kenapa mo pila bisa nilisin? Austin Racing slip-on rata chuy para di kay saba. Ana. So ito na yung install. Taud-taud. Ayos. Before here we go. Ayos. O gidawong ganahan nga tingog. Dili kay kusog.
Rev, gamay. Bagay ra mga chuy. So, mura to, human na natog taod. Test drive rin ta diya. Test drive tanaw na to. Di ulan, kaulan no na sad. Stilan. Ilang. Tanaw na to. Performance ni. Plus 100 daw na siya. Plus 100. Power. Ayos. Baba you. Testingan natin.